Sa akin na malaman ko ang sanhi, ang ibang Maligunas, madam! Ako dito? Saan ko sa? Bumuhit siya. Asin ba? 1, 2, 3. Hi! Mana dire guys? Nice kay dire oh. Hi, nibalik ni sa tadiri sa kuan guys, sa tumoy. Nindot na kayo oh, ang ilahang giri no bit. Nya 1K ni siya. 1K na siya diri. Package ni siya atong saka. Bayad, taray. Kani di ba o kana na ang ano. Ganto. Na. Magkuna na ito abot dito. Bukulang mo ay. Kayo klaro jud ba niya kanilang taytayan kay kawayan og kahoy ra jud siya o mao ni dire ang kinatumyan kana nga cottage siya o di ba nice kay dire o mao na ilang cottage bag-o na nga girenovate guys. Kadugay sa doy.